A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. The phone lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. Nagkatigom na usab kita nining adlaw nga Domingo alang sa katilingbanon nga kasaulugan sa atong kaluwasan. Gigahin sa simbahan kining Dominguha nga Pro-Life Sunday. Sa panahon nato karon diin ang kinabuhi sa tao na miligro nga patyon bisan pagani sa sabakan sa inahan, mamahimon ta kitang lamdag ni atong wala maghatag bili sa kinabuhi ug sama sa asin makapalabas o makadasig unta kita sa uban sa pagsunod ni Kristo. Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Mga kaigsunan, sa atong pagsaulog sa ikalimang Domingo, sulod sa tuig, atong ipadangat ngadto sa Ginoo atong mga tagsa-tagsa nga katuyuan, o usab atong iapil sa atong mga pag-ampo, ang atong mga kaigalaan o kaparintihan, nga nangayo sa atong pag-ampo. Labaw sa tanan, atong iampo atong mga masakiton sa atong panimay, ilabi na ang mga nananaw karon sa atong TV Mass. Iampo nato nga tagaan sila sa grasya sa Ginoo, ilabi na ang mga grasya nga ilang gipangayo sa pagkakaroon sa ilang kinabuhi. O karon mga kaigsunan, maginulsol kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon,
nga nakalapas ako og dako uyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kan Santa Maria kanunay gulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Ginoo, bantayi ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Ligo na kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan, mauman nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom, ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan, ug nga bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan. Sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali. Magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kun musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kun magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan. Musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit may sama sa kahayag sa udtong tutok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa puutan. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa puutan. Ang Ginoo nagapanag-panag, latas sa kangitngitan, usa ka kahayag alang sa puutan. Mahigong maon siya, ug maluluyon, ug matarong. Maayo siya alang sa tawo nga maluluyon, ug manggihatakon. Sa tawo nga nagadumala sa iyang patikagon, uban sa katarong. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa puutan. Dili gayud siya mapalhin ang matarong. Mahinumduman kanunay hangtod sa kahangturan. Dili siya mahadlok sa daotang mga taho. Malikon ang iyang kasing-kasing
gayot siya mahatlog. Kusog siyang muhatag sa mga kapos. Ang iyang kaliwat mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom ipayaw diha sa himaya. Ang matarong kahayag diha sa kangitid alang sa puutan. Ang matarong kahayag diha sa kangitid alang sa puutan. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwalis sa tinago nga kamatuuran gikan sa Dios, wala ako magamit og lawong nga mga pulong ug dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo, labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa, pag-ana ko kaninyo, huyang ako, ug nagkurog sa kahadlok, ug ang akong pagpanudlo ug pagwali, wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam. Kundili, pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa, ang inyong pagtuo wala magbarug diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah. Ako ang kahayag sa kalibutan, nag-ingon ang Ginoo. Ang tao nga magsunod kanako, magbaton sa kahayag sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang isalibay, ug tunob-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga naa sa balay. Busa, ipadanag gayod ang inyong kahayag at ubangan sa mga tao,
aron makita nila ang inyong mga maayong buhat o magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kumusta man mo mga kaigsunan? Kamo nga mga nagtanaw sa atong TV Mass karong Domingo ha, kamusta man mo? Ilabi na kamo nga mga masakiton diha sa inyong panimay o sa ospital, kamusta man mo? Nakabati ba mo sa pagigugma sa Ginoo? Nakadawat ba mo og grasya sa inyong kinabuhi? Malipayon ba mo sa inyong kinabuhi? Bisan tuod nga naa inyong kalisod, naa ang inyong sakit. Na-experience ba ninyo ang kaayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi? Mga kaigsunan, sa matag adlaw, kita tagaan sa Ginoo og daghang mga grasya sa atong kinabuhi. Mao na nga angay ra nga kita usab magpasalamat sa Ginoo. Mao bitaw na atong gibuhat sa matag Domingo nga kita magsaulog sa santos nga misa. Bisan tuod ang kadaghanan nato musimba bisan dili Domingo. Kay nakaibaw man ta nga ang santos nga misa mao'y pinakalabaw sa tanang paagi sa pagpasalamat sa Ginoo. Mao na nga kita mga kaigsunan sa kanunay usab makadawat og grasya gikan sa Ginoo kay kita kanunay usab nga magpasalamat kaniya. So magpadayon ra ta mga kaigsunan sa atong pasalamat sa Ginoo bisan tuod nga sa kanunay o diba sa matag karon og gunya makasinati ta og kalisod sa kinabuhi. Apil na diri ang mga sakit nga atong nasinati, nga atong nadawat sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan, sa akong pagpamalandong sa atong mga basahon karong Domingo ha, atong gisaulog ikalimang Domingo sulod sa tuig, nakahinumdum ko sa mga panghitabo sa kalibutan, ilabi na sa atong nasod. Kining mga milabay nga mga adlaw o simana natay mga nakitaan nga dili mga maayong panghitabo no sa atong nasod sama pananglid sa gitawag nato nga extrajudicial killing unya pinaagi nining panghitaboa sa atong nasod murag kita nagkabuwag-buwag no wala ta nagkayusa nga ang uban nato muingon maayo kay nahitabo kini kay basin kini ang makapabag-o sa atong nasod. Apan dagan usab ang muingon, apil na atong mga kaobispuhan sa atong simbahan ug kita nga naa sa simbahan. Ingon nato dili kini maayo kay kini supak sa balaod sa atong Ginoo. Kay ingon pa nato gikinahanglan nga atong tahuron ang kinabuhi. Wala tay katungod nga patyon ang atong isig katao. Unya ang manindot mga kaigsunan na kini mga milabay nga mga adlaw murag nalipay ang kadaghanan nato tungod sa atong gisaulog nga Miss Universe, no? Tingali kamo katong miaging Lunes nagtan-aw gyud mo sa inyong TV o nagtan-aw mo sa Miss Universe. Although naa sa ubang mga Pilipino nga naguol tungod ang atong kandidata, wala man masud, bisan na lang sa top 3, although nakasuod siya sa top 6. Naguol tungod, wala niya matubag o maayo ang gipangutana kaniya. Although dagan sa mo sulti nga, kung kamo pananglit, naa dito, ambot lang kung say tubag ninyo dito sa pangutana. No? So naguol ta, naasay mga nalipay nga mga tao tungod lagi, maayo man sad ang murabag performance sa atong kandidata. Kung nakainomdom mo ang ipangutana dito, what is the most significant change you've seen in the world in the last 10 years? Kung atong i-translate, sabi ni Saya, unsa may pinakamahinungdanon nga kabag-uhan nga imong nakita sa kalibutan sa milabay nga napo katuig? O kamo nga naa diri karon tambong sa tong misa, unsa man ninyo ang pagtubag? Kamo sa diha sa inyong mga panimay, unsa man ninyo pagtubag kining gipangutana ni Miss Maxine Medina nga atong kandidata sa Miss Universe?
Ingon ako kaganiha, daghan ang naguol, kay dili ko maayo iyang tubag. O, diha sa social media, ilabi na sa Facebook, daghan ang misuway pagtubag nining pangutanaha, mga kaigsunan. Unya, daghan misulti, nga unta ko nang iyang gitubag, ang new technology nga atong nasinati sa pagkakaroon sa atong kalibutan. Ang social media, ang Facebook mismo, kay mao man ay pinakasikat sa pagkakaroon. Kining social media, ilabi na ang Facebook, mga kaigsunan, nakapabago sa kadaghanan ka nato. No, nakapabago sa kalibutan, di ba? Kay tungod nining Facebook, kato mga wala na to masinati kaniadto 20 years ago, 30 years ago, ato na ning na-experience sa pagkakaroon. Sama pananglit ato mga kaparintihan nga tuwa sa layong dapit, no, sa laing nasod. Karon bisan kada adlaw na mo mag-chat, no, diya sa Facebook, inyong mabuhat nga mura bag ang feeling nimo naa ra siya nagpuyo diya sa imong tapad, no? So bisan nga layo kayo pero maayo ang imong pagbati kay murag anaara gihapon siya sa imong kiliran. Pinaagi usab sa Facebook, may experience nimo ang pagigugma sa ubang tao. So ingon pa nato, we are connected because of the social media. Mao na kadaghanan nga tubag nga gihatag, no, sa mga Pilipinhon, mga kaigsunan, no, diya sa pangutana dito sa Miss Universe. Kung atong tanawon, mga kaigsunan, kini sa bunta ang mahitabo sa atong simbahan. Ug mao kini ang gusto nga mahitabo sa atong Jesucristo sa diyang nadungog nato sa atong ebanghelyo. Ingon niya, kamo mao ang kahayag, kamo mao ang asin sa kalibutan. Unsa may gusto niya pasabot, mga kaigsunan, na susama usab unta sa Facebook, kita mahimong popular, no? Sa tibuok kalibutan, kita ang mga tagasunod ni Kristo. Kita mga Kristiyanos. Kita unta makapabago usab sa kinabuhi sa atong isig katao. Kita usab unta maka-influensya, no, in a positive way to the lives of the rest of our brothers and sisters in the world. Unsa man nato yung mga kaigsunan? Unsa may gusto pasabot ni Kristo sa asin? Di ba ang asin importante man kayo na sa atong kinabuhi? Kaya ang asin mao may makahatag og kalami sa atong pagkaon. Sa panahon ni Kristo, mga kaigsunan, kaibaw ba mo, ang asin murag bulawan, no? Nga sila mopalit jud sa asin bisan nga kini mahal kaayo, kay gikinahanglan man nila sa ilang pagkaon aron ilag yung ma-feel, no, ang kinibang kalami sa pagkaon. Sama sa kita, mga kaigsunan, although ang uban na to mahadlok na kung nagagasin kay ma-high blood unya ta, no? Naamba mo yung mga high blood, yung mga nadiri karon, oh, muli kay ba mo sa mga parat nga mga pagkaon, no? So makahatag og kalami sa atong pagkaon. Kita nga mga tagasunod ni Kristo, mga kaigsunan, unta makahatag usab kita kalami sa kinabuhi sa ubang tao. Unta ang ubang tao malipay, may pinaagi ka nato. Atong mga kaubanan diya sa atong panimay, sa atong mga gitrabahuhan, sa atong mga kapunungan, diya sa atong simbahan, no? Unta ang presensya nato ba makapalipay kanila imbes nga mahadlok. Na may uban nga ang ilang presensya bitaw makapahadlok sa uban. Mura silag mga ungo, no? Mahadlok ang ubang tao kanila. So, mao na gusto pasabot, mga kaigsunan. Pero kining asin naapa nilain nga murag mahimo, no, diya sa pagkaon. Ilabi na, di ba, kung gusto nato nga ma-preserve bitaw nato itong pagkaon, butangan nato og asin, pananglit ang isda, ang karne. So gusto pasabot na sa atong Ginoo nga nagingon siya, kamo mao ang asin sa kalibutan. Kita usab, mga kaigsunan, unta ang maka-preserve bitaw sa mga pagtulunan sa atong simbahan, sa mga pagtulunan ni Kristo. Unsa man ni nato pinaagi sa atong kinabuhi. Muna, nga si Kristo nagingon, pagigugmaay kamo, pasayloon ninyo mga nakasala kaninyo, paghatag kamo panahon sa Ginoo, pagsimba kamo sa Los Domingo, kung kini atong puy-an, mga kaigsunan, then we become the salt
of the world. That's why this is a challenge for each and every one of us, my dear brothers and sisters, to be the salt of the world. Pero napailaing nga gisultis ang atong Yesu Kristo, kamo mao ang kahayag, ang niya. Ang kahayag, tingali, di na nato niya i-explain pa, no? Mao man mo hatag og kahayag sa atong kinabuhi. Sama pananglit sa mga kadalanan, kung walay mga street lights, no? Unya pagkagabi murag mawata, no? Kana bang mahadlok ta, no? Kay ngit-ngit man kaayo. Ingon ana usab mga kaigsunan sa atong kinabuhi. Unta pinagi sa atong kinabuhi, makahatag ta og kahayag ngadto sa uban. Kining milabay nga mga adlaw natandog gyud ko sa nakita nako sa TV og na dungog nako sa radyo, nabasa nako diha sa itong mga mantalaan dinhi sa tuwa sa Sugbo, ang naitabo bitaw sa usa ka traffic enforcer dito sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, no? Ingon pa sa news report, gipatay tungod kuno siya nagmatinud-anon sa iyang pagka traffic enforcer. So katong traffic enforcer mga kaigsunan nakahatag og kahayag sa kadaghanan ug siya usab nahimong asin sa kalibutan. Unta kita magmatinud-anon ta sa atong kinabuhi, magmatinud-anon ta sa atong pagsunod ni Kristo aron kita usab mahimong mga asin o kahayag sa kalibutan. Ug atong ipadayag atong pagtuo kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagadahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Yanak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay. Sa katulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, na makagadahom sa tanan. Gikan dito, o balik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, ang magmatinud-anon kita sa atong misyon, isip asin ug kahayag sa katawhan, ug moingon kita ang atong tubag, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan, uban sa mga pangulo niini, nga ang Dios maguban kanila nga nagalawig sa ilang pagsangyaw sa pagsaksi sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga pangulo sa kanasuran, nga dili unta nila isalikway si Kristo, tahuron ang katungod ug dignidad sa tao, ug maghatag bili sa kinabuhi sa matag usa, aron magmalampuson ang ilang pagpangalagad, ug ang kalina ug hustisya, moay muhari labi na dinhi sa atong nasod nga Pilipinhon. Magampo kita sa Ginoo. Alang niining tuig sa parokya, ingnon nga kayusahan sa mga komunidad, nga makatabang kita sa uban diha sa paghatag kanilag kagawasan, pagkaon sa mga gigutom, pagdawat sa mga dumuduong, ug uban pang mga buhat sa kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nag-alima sa mga masakiton, mga doctors, nurses o caregivers, makita unta nila si Kristo diha sa ilang gialimahan, aron makalahutay sila nga malipayon diha sa ilang mga gimbuhaton. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Camomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga benefactors and sponsors niining TV Mass, nga panalanginan unta sila kanunay sa Dios, ang tuburan sa tanang grasya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, nga mahiapil na sila sa katilingban nga nagpuyo sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami.
Ato karong ibayaw sa Ginoo ang atong tagsatag sa kakatuyuan. Lakip na ang katuyuan sa Crusaders of the Holy Face, ug alang usab ni ining mosunod. Among makagagahom nga amahan, ihatag ka namo ang dugang kalig-on o kusog, aron magmalungtaron kami sa among pag-alagad sa among isigkataw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako niyong sakripisyo dawaton sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa inyong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimayan sa iyang ngalan, alang sa pagsasalan ng iyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw nining panog bino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimusab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nag-ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao,
Gikan ni Maria nga Berhen, nagpasakit siya sa krus, giluwas kami niya, gikan sa kamatayon nga dayon, ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo, sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo bumalik aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan,
uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog gimaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesu Kristo. Mangayo kami kanimo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, at tagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa
Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you, peace to one and all. Kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Dili paangay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Dios, nagbuti ka nga managampit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga iniusa diha ni Kristo, nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton kitang tanan, langit nung amahan,
gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtod sa pailob diha sa kasakitan, dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinasing-kasing nga pasalamat alang sa tanan nga ning tabang aron atong mahatod kining santos nga misa sa mga masakiton nga naa karon sa ilang panimalay ug sa balay tambalanan. Salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Celso Magbanwa Jr., ang formator sa Society of the Holy Family uban sa iyang mga seminarista. Ang Kanta Sugbo Choral, ang atong Pilgrims World Apostolate of Fatima Cathedral Chapter nga gipanguluhan ni Virgie Rojas ug ang World Apostolate of Fatima sa Pardo. Salamat usab sa atong Crusaders of the Holy Face sa Urgelio Chapter. Ang atong offerers, APC Anon at Tega and Stella Nakwa. O sa tanang nganing tabang karon, labi na atong mga altar servers, Eucharistic ministers, lectors, o kaninyong tanan nga niya karon dinhi, daghan kayong salamat. O gusto ko usab mo greet sa atong mga YouTube viewers, ilabi na kang Lino Mondino from Bangkok, Thailand, o Benjamin Senisa and Inday MJ from Saudi. Alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghalad sa santos nga misa alang sa mga masakiton, palihog ipadala lang ang inyong donations sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. And the Father will die.
buhay.